Mga binati kong mga igsoon ni Hesukristo, mga parokyano, mga igsoon nato sa Heart Confraternity, kinsa nangulo, o mao'y nagpahigayon, nining atong kalihukan karon nga din atong gipasidunggan si Santa Salome, mga kabatanunan, mga sakop sa PYM o kitang tanan, mga katauhan sa Dios, kaninyong tanan. Maayong hapon. O viva Santa Salome, atong hatagan si Santa Salome sa masipang pagpag. Ato usab nga pagtimbaya dahil sa itong mga online viewers sa nagkalain-lain nga dapit sa kalibutan, kinsa nagasunod nining atong misa karon diha usab sa pagbalaan nila nining maong adlaw nga Domingo. Tulukibon kaayo ang gisgutan sa Ebanghelyo karon, ingon ng atong Ginoong Hesukristo, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador o ihatag ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Give to Caesar what is Caesar's and give to God what is God's. Unya usa ka mahinungdanon nga butang nga gisgutan sa Ebanghelyo karon og naminaw tagmaayo kining gitawag og buhis. Taxation. Sukad pa sa kaniyaing panahon, naa-apil sa itong kinabuhi ning pagbayad o buhis. Kamo usahay bitaw na sa gobyerno, mo reklamo ta usahay, Father, dakua ang withholding tax. Kanunay ta makadungog ana, sos Father, dako mo ta kog sweldo, o di pa po dako ning akong withholding tax. Daghan tagbuhis nga bayaran. Ang mga Hudiyo po, daghan po sila buhis nga gibayran. Aron magkasabot mo sa Ebanghelyo karon. Ang mga Hudiyo kaniadto, sakop sila, koloni sila sa Roman Empire. So, parihan nato nga nasakop ta sa mga Katsila, sa mga Amerikano o sa mga Hapon. Sa panahon ni Jesus, ang Israel or ang Palestine, dili lang ang Israel, ang Palestine was under the Roman government. Unya kay koloni man ang Palestine sa Roman government, sakop ang Palestine, apil ang Israel, kanang Israel karon, nga kagira Israel og Palestinians, part man sa Roman Empire kaniadto kay dako man to kaayo. Ang hari sa Roma gitawag og emperor maoy hawod. So ang iyang mga sakop nga mga nasod mobayad og buhis. No? Kanya upat ka klase sa buhis ang bayaran sa mga Hudiyo kaniadto. Number 1 nga bayaran nila nga nagkapabugat nila kining gitawag og ground tax. Unsa man ning ground tax? Ground, yuta, income gikan sa yuta. Sa una, og makaani sila trigo, og makaani sila og mga lagutmon, makaani sila kanang tanom sa yuta, mohatag sila 1/10. Okay, 1/10 of the grain. So naay po kasako imong ani, ang usa ka sako ihatag sa gobyerno. Unya og makaani po kag olibo or grapes, 1/5. 1/5. So naay imong limpyo nga 5 ka baril nga oil, olive oil sa may 1/5, usa ka baril ana adto sa gobyerno. Ground tax. Ikaduhang buhis nga gibayran sa mga Hudiyo kaniadto, income tax para nang inyo, withholding tax. Madyo gani ang pare kay why withholding tax, no? Wadya mo may buhis. Diyan mo mapod may payroll. Pabuhison pa niyo ng Cebu, 30 amo. Ano? Hindi pang pabuhison. Madyo mo kaya mo may payslip. Sa gobyerno sa Pilipinas, ang religious ng mga ministers kami, diyan mo may buhis. But ang mga Hudiyo, gabayad sila income tax 1% sa ilang income. Muna ikaduhang buhis. Ikatulong buhis nga ilang gibayran, katong gitawag og poll tax.
Unsa man ang poll tax, ang laki nga moedad og 14 hangtod sa 65 anyos mobayad kag poll tax, mobayad kag buhis sa Roma. Inig-abot niya og 14 years old. Anha nakamuundang bayad og poll tax ug moedad na kag 65 years old. Unya ang baji, inigidad ni mo 12 years old, masadyo ang baji. 12 years old until 65 years old, mubayad ka sa Roman government og poll tax. So tulo na to, no? Ground tax, income sa abot sa juta, income tax sa mga nanarbaho sa gobyerno kaniadto, og ikatulo, poll tax. Kung moedad kag 14 to 65 o 12 years old to 65. Ikaupat nga tax, katong gitawag og temple tax. Mubayad sila og buhis alang sa pag-maintain sa ilahang simbahan o sa ilang relihiyon. Ang ilang temple tax mo tay gastuon sa palit og bisti sa pare, kaon sa pare, puy-anan sa ilang mga pare, o mga adorno sa ilahang templo. Mabituto na Ebanghelyo bitaw nga gisugo ni Jesus si San Pedro adto sa pagpamasol, di ba? Kay nomdom mo ana, diyan na isinsiyo diya sa sa isda, ingon ang Ginoong Jesucristo, Pedro, ibayad na sa atong buhis. Buhis. Unya karon, ingon ang Ginoong Jesucristo, sa Ebanghelyo manggug karon, gibitik ang atong Ginoong Jesucristo ba? Maut og tuyo ang pangutana. Ngano man, piligro man ni pangutana, wa pa ni matarong og tubag sa Ginoong Jesucristo, kabantay mo, yung magtutudlo, sakto ba nga mobayad mo migbuhis ngadto sa emperador or dili? Malaang man ang Ginoo ani ko pa ni sa tarong ang tubag. Ngano man, pananglitan og moyon ang Ginoong Jesucristo nga di mo angay mobayad. Moingon mo pud ang mga Herodians o mga Hudiyo nga di ka musunod sa Roma. Supak di ka, rebuild di ka sa Roma kaya di makamubayad og buhis. No? So, tiklo po siya. Ug mo yun po ang Ginoong Jesucristo nga, yes, bayad mo buhis. Bayad mo. Mo yun na po sila nga, di ka, ang imo ng Ginoo, ang Roma di ay dili ang Dios. Kaya mga Hudiyo, kaniadto nga mga karaan, supak man sila anang naong sa Roman Emperor nga ibutang sa sinsiyo. Kay para nila kay idolatry man to. Kay Ginoo ra may ilang Dios, di man ang Roman King. Nasabtan ninyo? Motong aron makahit ang Ginoong Jesucristo sa saktong nga tubag ingon na Ginoo, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. O ihatag sa emperador ang iya sa emperador. O kuman ato nahilom silang tanan. Karon unsa may pamalandong nato sa Ebanghelyo karon? Ang Ebanghelyo karon nagpahinumdom nato mga igsuon nga duha ka klase ning atong obligasyon. Mo nagingon bitaw nga every Christian has dual citizenship. Dual kuno ning citizenship nato na may uban bitaw nga dual og citizenship, Filipino citizen, American citizen pod. Kita pod we are citizens of this world and we are citizens of heaven. So naatay obligasyon diha sa kalibutan. Nga gisimbolize aning mga buhis. Naapo tay obligasyon sa Dios. Una ihatag nato ug unsay para sa komunidad. Ihatag po nato unsay para sa Ginoo. Example aron mapalawman nato. Sa relihiyon nato, natay mga obligasyon. PSS pananglitan. Mao man na ang duso sa diocese nga mohatag tag PSS. Ang PSS nato tag 15 man siguro na kada buwan. Kinadaghan ng buho o atong tan-awon ng record sa opisina, kinadaghan ng di mohatag og PSS. Unsa ini kamatay na totalon po sa cashier maabot og 3,000, 5,000, maitok na putong namatjan tagtungog nganong dakog bayad ang simbahan. Manong maitok mga mao man ay total sa 5 ka tuig, 6 ka tuig nga wa ka mobayad. O himbayad pagka 15 kada buwan sa atong parokya kay mao man ni ato, moabot ka nag 7,000, di tingali. Ngano man lagi og tong luto ka ng yelo anang kilid ng karsada nga
Pila may ito mahurot, kada adlaw maabot mag 300. Niya pare support system niya 15 pesos. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Obligasyon na itong dadyong. Namayad ba mo inyong mga butangon sa dadyong? Narabay mo, di ko mutampo pa der, alkansi ko ng dadyong ako kakubra. Pila na ko katuig sakop pa ng dadyong ako mamatje. Way, namatay sa among bahay. Sige na lang matagtampo. Way, kubra-kubra. Muna ba di mo hatag alkansi ko no kay waka kubra. Malipay kag mamatjan. No? Ihatag ang unsay o paraasan ang atampuhon. Ihatag na. Muna ibut ipasabot aning, give to God what is God's and give to Caesar what is Caesar's. Buti pasabot, ihatag ang imong obligasyon sa asa ang maong obligasyon mahitungod. Sa purok, pananglitan, sa may mga tampuhon ninyo sa inyong purok, sa kapilya, kung magnegosyo tang atong mga permit, atong mga bayronon sa munisipyo, atong bayronon o naninda ta sa merkado, obligasyon na nato. Obligasyon na nato. Kung maghikay, pananglitan, magkumbira, o na natay obligasyon, buay. Muadto ta mo kaon ta dito, sa dita mo tampo, ngilara. So pa'y magushan siguro tao mo. So pa'y magushan, tang mo tato, tanjawata mo, hatag sa atong obligasyon. Daghan mangingon ana. Mga pundok bitaw, ng padog pista, karon ng hapit na pista, antikira, karon sa bado, naghama mga bundakay nga di mabahin. Di mabahin kay wa kaili si kuan, wa kabayad si kuan, unsa og paninglon mo ingon magpatja lamang kuninjo, kisa mo pumbuanga mo patay nimo nga priso mapuntag mo patay. Sakto ba di puntubagan ang imong tagpatja na lamang kuninjo, kisa mo pumbuanga mo patay ang imong imong silingan og di kabayad. Pero obligasyon na nato. Hingapil ko tag bundakay, hingapil ta og bubuay, hingapil tag ihaway, na mo na itong gilauman nga makatinaw ta inig pista. Nakitay makaingon nga di nato di mabahin, di makaihaw ang pundok kay wa ta makatuman sa atong obligasyon. Muna ihatag ag unsay angayan, kinsay angayang hatagan. Biskay ni ebanghelyo kay pahinumdom ni nato. Atong mga contribution sa SSS, kasi gabuho na pag-aso ng atua din ha sa PhilHealth. Kami mga pari at mga empleyado, hatag ba kami sa among mga katekista sa unsay angay nila. Kita magpalubong naman tay sabot nga mohatag ta sa choir o magpalubong ta, hinghatag ba ta? Ato mga minatay naman tay bayron og renewal nagipost man na sa Carmelian, hinghatag ba ta? Mabito na rason nga ako, isip ko ra din, di ko magpautang anang pantiyon. Magpahanso ko, pero di ko pautang. Ano, o magpautang ta, nakatilaw na manggutang amiyog, kubkuba na laman ang minatay, Father. Iasa man na to na minatay nga, adyo ba naggamong bitsin, ang bukog, ana masapi, ba din na. Kung daman sa mahimo, di na to ipautang ng pantiyon, kay mahilo na dito, di na po ta kahunahon nagbayad. Obligasyon. Naatay mga obligasyon sa Dios o obligasyon sa katilingban. Kung og maayo ta nga lumulupyo matud pa sa Ginoong Hesukristo, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Na ihatag pud sa katilingban ang iya sa katilingban. Iso mga juta basig namuroso na kalimot tag buhis, obligasyon na nato. Kay di mahimo nga maayo ta nga anak sa Ginoo unya atong ibaliwa atong mga obligasyon sa katilingban. Di pud mahimo og mo-focus ra ta sa obligasyon nato sa katilingban sa estado, kalimtan nato atong mga obligasyon sa Dios. O gusto ta nga matarong sa kinabuhi kining duha magkuyog. Mo ngayon ang Ginoo, give to Caesar what is Caesar's, give to God what is God's due. Amen. Viva Santa Salome.